Nagunsa mga dire? Kawato na nimong motor no. Ilom dia, kita kan narapo ko. Tagiya jud ko. Sos, ikaw ni tagian na. Puros violation. Way lisensya, way side mirror. At least na motor. Nay motor pero way pang gasolina. Di man ako na padagan-daganon. Basin gusto kag pang gasolina with allowance pa. Hoy, pagsure, unsay to naman sa ako, isiboy. Ipultang ko na permente imong motor. Plus pakanon taga-adlaw. Plus allowance pa jud taga-adlaw. Unsa man, G? Pagtarong ba? Seryoso ba? Uy, bay! Uyak ni mo, bay! Ngi, dili, oy! Pagsure! Balikon ti ka ha. Hala, kuyawan, nag-diskarte, bay, oy! Ayo. Kol abing. Oy! Uy! Tata Idoy! Angkol abing. Uy! Naabot na ka rin Tata Idoy. Diyan may tuyo ni mo. Ya, pwede mga yung hinabang ya. Walang-wala na jud kay kuya. Ha? Hinabang? Nah! Ako pag ipangayuan ni mo ginabang. Uy! Tanaw, guning kahimtang na kudri oh. Kol maluoy ka, Kolbe. Kol, hinani na lang, Kol. Iprinda ko na lang ning cellphone. Akong relo. Akong alahas. Ha? Nah! Wa ko'y kwarta dre Tata Idoy. Parte pobriha gin ako Tata Idoy. Di gyud ako na mapalit na imong alahas. Barato raman kay ni Kol abing. Grabe naman pud na, uy. Tanawa Kol abing, oh. Wa na gani ko'y sinilas. Wa lagi chinilas. Puna ka papedicure ka na imong kuko. Mao lagi na. Kay kung naay lalaki, ihatag tanan. Ihatag tanang gusto. Ibaligya na tanang mga alahas nimo para lang si mong laki. Wa na gina na mao ba? Pataka raman kagyawit Kol abing, uy. Unsa man? Mutabang ka o dili! Ayo! Ayo! Kalabing! Uy, ma'am. Ano ba ato? Ay, cool. Emergency lang kaayo, cool ba? Mag-upgrade lang ang takog cellphone. Prinda na ko ni. Ay, cool. I-appeal po na ko ning relo ko. Prinda. Ha? Sure ba? Pila man na tanan? Ay, sige, apil na yung relo. Angkol abing, ako ba nakauna si Angkol abing, mupalit man di ka. Ay, ang kalabing. Kisa man ni mong kwaon, iyahawa ko ah. Ay, kana na lang iya, kay emergency man na iya hagod. Aw, mao ni Ron. Kay gwapa man. Manggawas yun ang kwarta sa gwapa. Emergency, magunaya Tata Idoy. Balik na lang sunod adlaw Tata Idoy, basig na po kayo extra kwarta di ay. Ay, salamat yun, cool abing. Makapalit na dyan kong bagong cellphone. Kasi karali mama, mukha ko kwarta. 5,000 man to ma'am no? 6,000 lang ako ma'am, kaya apil ba na imong relo? Madara ma'am mo. Uy! Hala, cool. Gidagan. Ako rin bahala ato. Pasaki ako! Pasaki ako! Sige! Lariga! Wala mo kay susi! Panagana ngayon ba? Panagana ngayon ba? Da, mauna, tagam!